Para mo sira. Ini kay signal direct, picture. Wapa dulu. Sir, ada na. Manangkuan. Rom. Kira bud. Ada dun. Daog. Boleh kok. Kuan manit. Bob. Ayo nga na. Ayo. Babasa. Hugawan auto ko. Tebang di gagal. Butang sa mga gabigos. Kap ada atas terus. Isa. Pa-picture nga padung ka open. Padung ka open. Picture sa. Open. Yeah. Dapat lang din gilid ang barang ang terpulin eh. Ada diri? Ayo. White babaw. Meron tong ano. Ayo. Ikob. Yan. Okay. Yun. Ha? Paano ko ha? Ye. Baliktad yung tarpaulin nyo. Baliktarin nyo yung tarpaulin. Baliktad lagi? Baliktad biya. Merong ano siya sir? May instruction ka na sir. Ano ba? May drugs na makukuha ko sa drug evidence. Buhong pa. Atas dah. Masuot siya ha. Terpilih apa nih? So mana yung nakita karon mga igala, no? Ang kaning ebidensya diri sa crime scene ato sa kini pag Meron po. Tiga menit. pilih betul mana? 2.8. Betul. Oke. Iba sa berat bos. Ada deh. Atas na kamay. Welcome aboard. Tilpin mo ko bit. Tilpin. Tilpin ni,